Mga flood control projects sa pipila ka lugar sa Davao City dili direktang solusyon sa baha sa syudad, sumala sa usa ka environmental group. Atong sayron ang detalye sa report ni Jandy Esteban. Niadtong 2019, gisugdan ang pagpalapad sa drainage sa Laverna Hills Subdivision sa Davao City, isip solusyon sa problema sa baha sa lugar. Hapit na mahuman ang mong proyekto. Apan hangtod karon ginabaha gihapon ang maong dapit. Gani niadtong September 29, grabing pagkulgot sa trapiko ang resulta sa pagbaha sa Laverna nga milungtad og pipila ka oras. Una mihubas ang tubig. Sukad tuig 2019, doon na 8 ka proyekto ang gipatuman sa DPWH sa Laverna, amounting to 909 million o aduna pay additional na 800 million na proposed for year 2023 para sa pagkumpleto sa phase by phase na implementation ni ini. Doon na po'y kasamtang ang ginabuhat na master plan o feasibility study para sa drainage improvement sa Tibok Syudad. Nagpasabot lamang na kining mga proyekto are carefully planned ug nakita kini sa ato ang mga engineers ug technical consultants na mao'y magsilbing pinakamayong solusyon sa pirmi nga pagbaha sa maong lugar. Gawa sa Laverna, parayon gihapong ginabaha ang Rojas ug ubang lugar sa syudad. Sumala sa environmental group nga IDIS o ang Interface Development Interventions nga sagad sa mga ginabahang lugar sa syudad, natural nga ginaagian og tubig o di ba kaha catch basin, maong bahaunon kini. Kung tanawon nato ang katong mga areas kung asa nagabaha, historically, no, geographically speaking, ang kani nga mga areas were previously wetlands, meaning catchment sila, water catchment sila. So kaning Laverna, makita nimo mura sa kawa po diha dapit nga kung muulan jud sa taas, mubaba jud tanang tubig dito. It's very important, no, to consider history, no, and of course geographical history when it comes to development. No, para makita nato nga tama ba dili nato sa ibutang kay basig magbaha na pud puhon. Dunay sugyot ang IDIS sa lokal nga panggamahanan aron dili masayang ang pondo nga ginabubo sa mga flood control projects nga di gihapon makasulbad sa problema sa baha. No, bisa kung saon nato na siya ka padako ang atong drainage, kung ang natural characteristics sa katong area is basin jud siya, watershed basin jud siya, mubaha do na sa diha. So ang gina-propose nato sa ato ang local government unit which was already considered, no, sa ato ang city land use updated city land use plan is kanong pag-protect sa ato mga urban wetlands, and of course to build kaning mga wetlands pod, no, nga near sa ato mga drainage system. Alang nila, dili usab direktang solusyon ang pagmuntar og mga drainage ug pumping station sa mga coastal areas. Dapat daadyo tay catchment dun, no, nga mapugong dito sa tubig nga dito ma-divert ang tubig para dili siya mo adto diretso sa communities. So natay mga sustainable urban drainage system na mga alternatives na pwede i-consider sa ato ang LGU. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.